Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Kumusta ka na? Sir Rinaldo. Maghatag ko pa sa ni mo. Basta masulti kag kinsa ni mo mga kauban sa pagpangawat sa jewelry store. Sultihin ako. Aron may mutang na kining akong utok. Gihaya pang akong mama o papa. Si Redentor, si Renier o si Rachel. Sunod si Mana pa sila ilabong. Dunay duha ka lalaki nga nakasud sa bahay o gipamatay sila. Mag-close na taday obre. Sa iyo pa man. Unya kay hurot naman ang display tang mga sudanang. Manira na lang ta. Kana pa nga makasayo tag pauli sa ato. Obre, naa may duha ka tray nga nabilin nga sudan. Nugon man na. Tagtunga lang ta. Tagtunga ta hinon sa tray. May mong magdakog sudan para ni Lala Dolor og ni Mama Carmela. Ako lang bayran ba? Bayran good town. Pagdaan na uy kay gituyo na nako nga magsubrag sudan. Kay ako magdasag ko sa amo. Ikaw sad ng Basilya pagdasad. Agapito, apililag po to si ng Basilya. Ay, salamat. Salamat, Salamat, obre. obre. Lala Dolor. Agapito, sa'yo man lagi kang nauli. O Lala, kagipa-close naman ni Obre ang tindahan kay nahurot naman among display nga mga sudan. Pero nagbilin siya para nimo Lala Dolor. O gyatagan puta niya Lala. Kaon na, gyatagan puta niya Wow, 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 wow. Wow. Wow, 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 wow. Kabuutan na ni Obre. Ay, swerte kay ka ni Obre Agapito. Siya'y swerte na ko Lala, oy. Swerte di malas ka. Joke. Wapagyapon siya musulti ni mo, Sir Rinaldo. Wapa, Chip. Pero sa kung tanaw, kasultiho na siya. Mayintag musulti na lang siya ni mo, sir. Aron masulbad niya ang kaso. Mayon talagi, Chip. Kini, si Chief Ojerax. Oh, Chip. Moingon. Aron sigong makapokus na sa kami sa dayta mo sa imong pamilya, sir. Nagsunod-sunod man ang dimalas sa akong kinabuhi, Chip. Kini, si Chief Ojerax. Chip. Ay lang pagpagawan sa paglaom, sir. Ni Ami, nga anda mo tabang ni mo. Naluoy ko ni si Rinaldo. Gipamatay di ay ang iyang pamilya. Makahatag ko pasaylo ni mo. Basta masulti kag kinsa ang imong nakauban sa pagpangawat sa jewelry store. Sultihin ako. Aron may mutang na kining akong utok. Gihaya pang akong mama o papa. Si Redentor, si Renier o si Rachel. Sunod si Mana pa sila ilubong. Dunay duha ka lalaki na nakasuhod sa bahay o kipamatay sila. Si Rinaldo. Sir, pasayloagin ko, sir. Nanadagdagang pagkaon din Gida na sa imong anak. Amo ba?
May trabaho na din sa Agapito, ma? Aw, na. Sa man trabaho, sa construction? Uy, dili in town ay. Oh, ngayon man na siya nga matrabaho construction. Tungo siya hitsura. Ay, sir. Ikaw ba, Carmela ba? Mura kang magdili inahan ni Agapito. Kung makasaway ka sa iyang naong, wagas. Da. Mampamunay tinuod, madulor ba? O tinuod yung bitaw na. Nya ngay pabadaan ng balik-balik ko ni mong sulti, Carmela. Suma, kesa maning imong sa. Da. Kang Agapito ba ne? Ha? Sabaday ni Agapito nga bati siyang naong. Gusto na madulor, bi? Ari ka po na ko banda ang tanan. Wala sa kayong sisilingan mo banda nga ikaw may nakaingaw na ng tanan. Gusto na mo anang inyong lalis. Okay naman yung akong hitsura ba? Nakauyo naman ko ani. Pati pag naong, wapay buot. Ay, Carmela, gusto na ha? Mama Dolor! Kisagpa ko ni mo! Gisagpati ka. Aron mo hunong ka na sa pagsaway mo sa imong anak. Animal ka! Tungod ni mo nasagpaan ko ni Mama Dolor! Gano'n siya Agapito may imong subangon, ha? Ako, dali. Ako may ang subangan. Nag-anad na lang yung pagpasakit ng sulti sa imong anak. May katungod ko, Mama Dolor. Katungod! Ha! Ay paghilas-hilas oy, Carmela. Kay dili ikaw ang nagbuhay sa imong anak. Human mo siya gihimugso. Imo na siyang gipasagdan. Imong gibiyaan. Uyang maingon ka nga may katungod kang musultig sakit ni Agapito? Ikaw animal ka, Agapito. Malas ka sa akong kinabuhi. Malas ka! Aray, Mama Carmela, gusto na. Animal ka! Malas ka! Ang inalutan ko ni mong buhok. Ay, mapay. Mulas ginawa ning akong buhok. Aray, wala. Mapo na ko ni Mama Carmela. Ate Carmela! Buhi sa grahate! Bisit ka! Ikaw, animal ka! Bisang saan, bisit ka sa akong kinabuhi! Bisit ka, Agapito! Hoy! Layas, oy! Ayaw na pagbalag din, he! Gusto na lalalo. Gusto na. Ayaw paghilak. Ngano day mo din Nasagpaan ko, Mama Dolor. Dili ko ni malimtan sa tibuok na kong kinabuhi. Dili yun. Ug ikaw, Agapito, mag-antos ka. Nibalik na ko. Ipatagamtam ko nimo ang tanan kong kasuko ngadto sa imong amahan. Ay! Sorry. Sorry. Animal lalaki ha. Ay. Nakapangga pa na ako. Igo lang nangayog, sorry. Shit, ning kinabuhi Shit! Ni ana sa ilaing buwis. Ngano ka, Carmela? Nilihay na gani ko kay nang luwa ka? Ew! Way ayaw nga pagkaanak. Wapag ayaw nga pagkainahan. Ay, lagog tagda na si Mama Carmela. Bisag masuko na nimo. Ayaw tagda laladulur. Masilo ako, Agapito, ha? Pero misulti lang ko tinood na akong gibate. Nang, husto na. Gikutasan na ka, Agapito, paim na og tubig sinang Dolor. Kadiyot kay magkuha kong tubig. Naluoy kay ko ni Agapito, obre. Nang, ayaw na lagi paghilak. Kay mag-uulpot si Agapito nga makakita ni mo nga nahilak na sad ka. Di ano pa yun si Agapito na. Ayaw na. Hilom na, Lala? Oh, inom man yung tubig, oh. Salamat, Apo. Ani min napita ka ni ato mag-date ni Rinaldo. Sweet ka ayo misaw sa kusa. Kisay magdahom. Nalain ang babayang yang pakaslan. Mabdos ko tuhi kayo na dang iya kong gisultihan nga dili na mi. Kay pakaslan na niya ang babae. Nga iyang gihigugma. Sakit
kay paminaw ng iyang gisulti. Meron kong gibugbuan upong naw kaing tubig. Meron kong nagpasaan sa kalibutan. Kung mo tayo hinungdan nga nung gusto na kong ipakuha si Agapito. Gusto kong mamatay siya. Aron wayan dumanan si Rinaldo na ako. I hate you, Rinaldo. I hate you. Oh, babayog lalaki. Kauban sa batang lalaki nga enjoy kayong nangaligo sa dagat. Kung wapa ko piyain na Rinaldo. Ingon sa bunta mi ni anak kamalipay. Carmela, dungga kini nagsampi. Oh, Ko ikaw, si Maya. oh, kanang lalaki nga ni Kanta og Carmela. Ang iyang tingog. Murag si Rinaldo. Kikulpaan ko. Nag-side view siya. Og murag si Rinaldo na. Si Rinaldo na. Ako siyang duulon. Niya na daes siya sa Pilipinas. Nauli na daes siya. Excuse me. Oh, ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!